na atong makauban ang tulo ka mga tinunan nga sugbuanon kinsa gipasidunggan nga Scouts of the World Award. Atong mahinabi sila si Olympian Parba, Ildefonso Entrina ug Paulo Alviola. Mayong buntag, Olympian, Ildefonso and Paulo, welcome sa GMA Regional TV Live. First of all, congratulations for getting the Scouts of the World Award. How do you feel nga gipasidunggan mo niini? For me, ma'am, it's a blessing nakuha na ko ng Scouts of the World Award na maoy gipangandoy nako since grade 9 and also grabe ako ang kalipay pod pagdawat nini. Olympian, may we know kung unsa kining Scouts of the World Award ug kinsay qualified niini para makasalmot? The Scouts of the World Award is an international award to be administered by the World Organization of the Scouting Movement. So it was developed to give young people more opportunities to face the challenges of the future as identified by the United Nations 17 Sustainable Development Goals. Kang Ildefonso, unsay gipangita sa mga judges aron nga makadaog mo niining maong award? Ang dapat nimong buhaton para makuha ang Scouts of the World Award is dapat mahuman or maka-join ka sa SW Award Discovery, SW Award Voluntary Service, and SW Award Network. Kang Paulo, this time, may we know, unsay advocacy ninyong tulo isip mga Boy Scouts? Kaming tulo ni Sir Ildefonso, Sir Olympian Parba, and yours truly, Paulo T. Alviola. Actually, our advocacy in this Scouts of the World Award is to gain a green and clean environment and more on sustainability. So what we are emphasizing to this, that we strategically build the scouting is not just all about traditional scouting and not just all about into scouting, but globally, we go beyond our scope. Unsay mga makatunan sa mga students pinaagi niining Boy Scouts? What is so exciting about this? In scouting, we learn about self-confidence, ethics, time management, and initiative planning, and also the cultural awareness and commitment. And the most exciting part na atong makatunan sa scouting is ang atong mga gusto nga ikampot sa in the future. Para po sa mga students na or sa mga out of school youth na dili ganahan mo apilog scouting is bad. Siguro na feel nila nga ang atong kultura karon kay nausab it's because of technology. But to tell you honestly, when kaming tulo is nakuha mi ning award, we kuanjud kanang dako jud kay kausaban nga sa sige na mong cellphone sa una is dako jud kay kausab nga ang among cellphone nga ni sige duwa-duwa karon kay nitabang nami sa community. Ug finally, unsay mensahe ninyo para sa ato ang mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga? Hello, good morning everyone. Mao ni ako ang masulti na walay imposible sa inyohang mga pangandoy labi na inyohang gihaguan. Amping mo perme and padayon sa pagabanti. Mayong buntag and daghang salamat. Ang message pod nako sa mga scouts and also sa mga non-scouts is kaming tulo is ang dami mo tabang para ninyo para makuha ning award. So dili nagpasabot nga nakakuha mi ning award is magpabilin ra mi ani nga kuan. We have a responsibility and duty to help other people or to help our younger scouts pod nga makakuha ani. And lastly, in my part, ako ikadalit lang sa atong mga viewers out there, especially to the scouts and non-scouts, that in everything we do, we must need to live and leave a legacy. So that is all. Thank you. Thank you, Sab, kaninyong tulo. And once again, congratulations!